Hello everyone! Good morning City Highlands! Good morning grade 9 learners! And good morning to all our listeners and FB viewers of 106.3 Radio City High. This is Teacher Sampagita and together with me is Teacher Marge, ang teacher na chinita nga murag si Tony Gonzaga. Grabe naman yan, Teacher Sam. Yes, good morning everyone. But before that, Teacher Sam, we are going to discuss about the world of volcanoes. Shout out muna tayo sa ating very dynamic and supportive father of Iligan City National High School, Sir Rex Laurazo. And of course, to our assistant principal of Junior High School, Ma'am Nida H. Gomera. Yes, and the assistant principal for the Senior High School, Dr. Jose Salvador. All faculty and staff of Iligan City National High School, especially to Science Department, among mga katribo scientifico. Yes, di na po na ito kalimtan, pretty Sam, mga friends, our relatives, families, and loved ones who are listening to us sa 106.3 Radio City High and watching us on the Facebook Live. Yes, and to our grade 9 learners. Again, magandang umaga sa ating lahat. Yes. Yes, grade 9 learners, ilabas na ang inyong learning kit at ihanda ang inyong mga sarili. Balitaktakan ngayong umaga sa programang inyong inaabangan. Maraming katanungan na nais masagutan, palaisipan na nais maintindihan. Sa siyensya, ating pag-uusapan, nandito kami upang kayo'y gabayan. Ito ang Scientificong Balitaktakan. I'm your teacher, Sampagita, teaching and inspiring you on air. Ako naman si Teacher Marge, ang teacher na chinita. For today, we will discussing to you our third grading topic about volcanoes. Teacher Sam, what are the learning competencies for this week? Yes, Teacher Marge. First, we have described the different types of volcanoes and volcanic eruption. Second, explain what happens when volcanoes erupt. And third, illustrate how energy from volcanoes may be tapped for human use. We also have our specific objectives. First, define what is volcano. Second, describe the different types of volcanoes based on the record and eruption, as well as the shape of the cone. Third, we have to identify the factors that affecting the volcano's eruptive styles. Then we have, fourth, identify the different types of volcanic eruption. Fifth, we have explain what happens when volcanoes erupt. And lastly, illustrate how energy from volcanoes may be tapped for human use. Yes, Teacher Sam, I hope our science grade 9 learners ready na sila karon no maminaw nga unsa man gyud ning volcanoes. Kabalo ba ka Teacher Sam and our DJs karong buntaga no si Ma'am Christine and si Ma'am Weng nga kabalo ba mo nga ang Pilipinas is a home of many volcanoes? Yes, grabe no, home of volcanoes. So Yes. daghan di kaayo ni siya Daghan mamay. gid kay ta, pero but before nato na siya i-discuss Teacher Sam, dinhi sa ta sa atong mga terms nga atong ma-encounter as we go along with our discussion this morning about volcanoes. Okay, first, we have the crater. Crater is a funnel-shaped opening located at the top of a volcano. Okay, second, we have the caldera, a large depression formed when a volcano collapses during a major eruption. Third, we have the lava, is a molten rock that reaches the Earth's surface. And then, we have the magma, the molten or the semi-molten natural material found beneath the surface of the Earth. Then, we have also the vent, a channel to which a magma travels to reach the Earth's surface. Then, we have the pyroclastic, are mixtures of hot gas, ash, and other volcanic rocks. This can be ejected or traveling down the slope of a volcano during eruption. And the last one, we have the tephra. Tephra are rock fragments that are ejected during volcanic eruption. Okay, balik ta sa itong pangutana kanitong giingon dito kaganina Teacher Sam that Philippines is the home of many volcanoes. Nganong natawag man gid siya nga home Marge? Yes. Pwede ba nga ato na siyang matubag Muna siya karong ang buntaga? reason. Yes, because Philippines belong siya sa Ring of Fire. What is Ring of Fire, Ma'am Marge? Ring of Fire is a major area in the basin of the Pacific Ocean where many earthquakes and take note volcanic eruptions occur.
And take note, Philippines sits on this unique ring of fire, which is ideal to volcanism and earthquake activity. It is situated at the boundaries of two tectonic plates, the Philippine Sea Plate and the Eurasian Plate, which both of these would subduct or dive beneath the archipelago along the deep trenches munang daghan kay tag volcanoes dinhi. Mamarge, angay ba nato nang ikahadlok nga naaman di itaan ng ring, naaman dito sa Ring of Fire? Dili siguro Sam, no, as we are going to answer that as we go along with our discussion. Okay, manang mangutan na ta, unsa gyud din ng volcano? Okay, I have here, volcano is a mountain or a hill. So, bukid siya. Pero kano sa ta makaingon nga unsay difference between volcano and a mountain? Muna akong isulti sa akong mga estudyante and the rest of the days here nga volcano is a mountain, but not all mountains are volcanoes. So, why? Because volcano has a crater or caldera located at the top of the volcano, where lava, the hot and liquid rock from the magma chamber, steam, gaseous compounds of sulfur, ash, broken rock pieces are ejected onto the Earth's surface. Then, a volcano usually has a summit, the slope, and the base. Volcanoes erupt when magma and pressure come together and the pressure blows off the top of the solid rock. So always remember that volcano is a mountain, but not all mountains are volcanoes. Okay, so we also have here the parts of volcanoes sa sulod na niya, Teacher Sam. So we have here the secondary vent, the main vent, the magma chamber, and the magma. So this time, i-discuss na to, Teacher Sam, giunsa dayon pag-classify ang mga volcanoes. Okay, so naay duha ka ways of classifying volcanoes. Okay, first, we have classification of volcanoes according to the record or eruption or volcanic activity. So, this is based on the PHIVOLCS. So, PHIVOLCS stands for the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa una, Teacher Sam, apil pa itong mga dormant, extinct. But this time, gi-based na ni siya sa PHIVOLCS. There is a Philippine setting. So, we have active volcanoes. So, active volcanoes have record of eruption or volcanic activity within the last 600 to 10,000 years. So, Mamarge, yes, pwede sa Teacher ubatin Sam. kadali lang kaayo. So kung naatay active volcanoes, diniingon ka kaganina nga home of the volcanoes ang ato ang Philippines, mangutana ko mamba, kanang pila di ikabok volcanoes sa ato ang lugar, sa ato ang country. Yes, Teacher Sam, actually we have 330 volcanoes in the Philippines. OMG, as in? Yes, and 24 of that are active volcanoes. Okay, sa daghan na day kaayo, no? Yes, sa 24, we have this one. No, ang famous, pinaka-visit sa mga Kaila jud ko turista. ana, ma'am. Mo Kaila na siya jud atong ka. gitawag nga Mount Mayon. Yes, very good. It is Mount Mayon in Legazpi, Albay, has 49 eruptions. Yung kadaghan. last eruption na recorded was on April 7 to 14, 2020. Wala lang siguro kay nato matikod kay tungod ni Mr. COVID-2. Lagi nabisita, Na no? busy. The second one, okay, famous pod kaayo ni siya, no? So we have the Taal Volcano in Batangas. 34 nakabuk niyang recorded eruptions. Last January 12, 2020, yung last recorded na eruptions. And we have here also, so muna siya ang pinaka-destructive na eruption in the Philippine history. So we have the Mount Pinatubo in Zambales, has 34 eruptions. Last recorded eruption niya is last June 15, 1991. And these are the rest of the active volcanoes, Teacher Sam. Kabalo ba ka, Teacher Sam, nga naatay active volcano dool diri sa Iligan? Mao ba? Angay ba Yes. nato nang ikahadlok, Teacher Marge, kung naay duol nato diri sa Iligan nga volcano? Siguro, Teacher Sam, no, dili ta, angay siguro mahalo, basta prepared lang ta, Teacher Sam. So, Correct, kinsa Tad. man ni siya, no? Si Mount Ragang, nga naa sa Lanao del Sur, and Cotabato in Mindanao, murag duol, ang sa Murag Marawi. duol, Yes, duol napod yun. tayo medyo silingan na to nga,
malapit si Mount Muswan in Bukidnon and Mount Hibok-Hibok in Camiguin. Oo. Oh, mga active. Isa na siya sa dito nga ginabisita para sa mga atong mga Yes, turista, no? Ang turista. Mount Hibok-Hibok. Yes, so considered na sila mga active volcanoes because they have the record of eruption. The second type, based on the record of eruption, is inactive volcanoes. You just imagine from 330 ka-volcanoes, 24 of that is active. So the rest are inactive volcanoes. So active volcanoes are those that have not erupted or have no record of eruption within the last 10,000 years. So we have here Mount Balongo in Pangasinan. Naaputay duol diri Teacher Sam. Asa man na dapit, Si ma'am? Mount Baya sa Lanao del Sur sa Ganasi. And the famous one nga sa mga mountain climbers, we have the Mount Kitanglad in Bukidnon. Oy, makadumdum ko aning Mount Kitanglad kay akong kuya nga si Kuya Weng. Mountain climber ni siya sa iyahang kabatan-unan, and then magsige sila og kanang sakasakag mga bukid, and then ang uban kaniday nasakaan nila nining Mount Kitanglad sa Bukidnon, no? Yes, they are the inactive volcanoes kaya wala sila record of eruption or So dili activity. ra gid siya delikado, ma'am, for the mountain climbers. Dili rapod. Okay. Pero maminaw lagi hapon ta sa mga news atong special gikan sa atong mga FIVOX, no. Okay, another way of classifying volcanoes is according to the shape of the cone. So napoy mga volcanoes nga tingala ta nga na ay klase-klase og shape ang mga volcanoes. Okay, para sa itong mga learners, yun si Ma'am Marge, kay mag-discuss naman siya shape of the cone. Tanawan ninyo inyong mga SLA, MELC 25, Activity 3B, no? Kanang Tell Me Who I Am sa page 2. So, ang mga gidiscuss ni Ma'am, dinha mo maka-answer based sa information niya gihatag ni Ma'am Marge. So, you can Yes. refer to your SLA for your correct answer. Yes, thank you, Teacher Sam. So, unsa man yung mga shape of the cone, tulo ni sila kabuok, Teacher Sam. So, we have the composite volcanoes. They are also called the stratovolcanoes. Large, nearly perfect slope structure. They are formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. So, one example of that, ang pinaka-famous, no, perfectly sloped, we have the Mount Mayon, and we also have here the Mount Canlaon in Negros Occidental. So they are composite volcanoes. Actually, pretty Sam, ang mga stratovolcanoes ang pinakadaghan diri sa Pilipinas. Okay, the next one, we have the shield volcano. So another shape of the cone. It is formed by the accumulation of the lava that oozes out from the volcano. Non-viscous lava that can move freely. Non-viscous means dili kay siya sticky. Broad, slightly domed structure that resembles a warrior's shield. Yes. And wala man tay shield volcanoes there, Pretty Sam. So adto ta sa Hawaii. So we have the Mauna Loa in Hawaii. So wala man tay shield volcanoes there sa Philippines. And the last one, we have the cinder cones. Okay, cinder cones are built from ejected lava fragments, has steep slope, wide crater, and are the most abundant of the three major volcano types based on the shape of the cone. Most abundant siya sa tibuok kalibutan. But remember, diri sa Pilipinas, ang pinakadaghan nato is stratovolcanoes or composite volcanoes. Examples. So, naata diri sa Pilipinas, cinder cone, Teacher Sam. We have the Budaho in Hulo-Sulo. Okay. Yes, cinder cones na siya. Ug adto na punta sa Mexico kay pinakanindot ni siya, no, sikat ni siya. We have the Paricutin in Mexico. You just imagine steep slope then wide crater. Okay, mag-imagine po ka, Teacher Sam, nung inana magid ilahang mga shape of the cone. Actually, ang shape sa cone, Teacher Sam, magbase na siya sa factors affecting the volcano's eruptive styles. Ang pag-erupt sa volcano, maapektuhan iyang shape. Ang pagbuto, naapoy mga factors sa iyahang pagbuto. So, naagit tay factors nga pagahisgutan, ana, Ma'am Marge, pagkahisgutan no? nato. So, Sige. refer sa inyong MELC 25, Activity 2, You Shape Me Though on page 1. So, we have here, but before that, mag-discuss ata, unsa ning viscosity? Okay, viscosity is the property of the material's resistance to flow. It is the liquid's
thickness and stickiness. Ang iyahang kalapot mo na ang viscosity. So what are these three factors, Pretty Sam? So we have the temperature, we have the silica content, and the amount of gas. Okay, ato nang i-discuss. Unsa may mahitabo kung taas ang temperature or ubos ang temperature. So we have here, viscosity of magma decreases with temperature. The higher the temperature of the magma, the lower its viscosity. Meaning kung taas ang temperature, init kaayo, dili siya sticky. And the lower the temperature of the magma, the higher its viscosity, meaning sticky kay siya kung ubos ang temperature. Okay, Ma-Marge, para mas masabtan sa atong mga learners, no? Pwede na to na siya ihalin tulad sa ganang galutog latik, ma'am. Yes, Sige, gani, galuto ma'am. og latik. Kung galuto imong mamaglatik, o kanang tira-tira. Di ba, kung naa pa siya sa kalayo, sa yun ra ka siya kurawon, no? Kutawon, kay init gud kaayo ang kalayo. So, ang latik, sa yun ra kaayo siya kutawon. But, kung gikuha na siya sa kalayo, gihaon sa imong mama, gipabugnaw, nipikit dito ang luwag. So, ni-sticky siya, kay ubos naman, or ni-cool down ang iyahang temperature. Correct. So, yes, makaapekto ang pagbuto ana sa volcano o ang shape sa volcano. Okay, second one, we have the silica content, kay ang mga magma na ay mga silica. Oh, high content, actually. Yes, kung ang magmas with high silica content are more viscous or sticky. So, kung daghan siyang silica, sticky kaayo. And magma with less silica content is relatively fluid and travels fast before solidifying. So, kung less yung silica, ay paspas kayo ng iyahang pagdaisdis din sa mga lava or sa lava pag mugawas na magma pag nasa sulod sa volcano. And the last one, factor affecting the volcano's eruptive style, we have the amount of gas. Ang amount of gas, ani Pretty Sam, muna siya ang gitawag nga mainly the water vapor. So kung ang water vapor is dissolved in magma, tends to increase its ability to flow. So meaning, kung ang kaning mga magma muduol na siya sa environment, mawala ang mga gases. Pag mawala ang mga gases, the magma becomes sticky. Kaya nawala naman tong tubig. Pero napagi siya sa sulod sa magma chamber, daghan pa siya mga water vapor dito or the gas. So, dili kayo sticky ang atoang magma. Yes, Pretty Sam, no? So, inana ang the three factors affecting the volcanic eruptive style. So, mo siya makita na to Pretty Sam, no? Ang mga shape, katong ganina bitaw, katong gisulti nga shield, na atay composite, na atay ang cinder cone. So, we have here shield, ang lava with less silica content, low yung viscosity, so dili siya sticky, so paspas yung pag-travel. So, mo forma din siya shield volcano, mo siya warrior's shield. Yes, tapos, ang lava with high silica content is too viscous, meaning sticky kayo. Dili kay siya ka-travel far, it tends to break up as it flows. So, shield yapon iyang maporma ana. Then, the third one, we have the lava flow with low amount of gas and high silica content, very viscous. Gid kay siya Pretty Sam, kay low pa iyang amount of gas, wala na kaayo siya gas, which is mainly the water vapor. Taas pag yung silica content, so sticky. So, it does not flow out, and it rises, forming a columnar plug in the vent. Muna siya nga to ang composite volcanoes. And the last one, we have the lava with low amount of gas. As it rises, has high viscosity that it pulls up a vent, resulting into a dome shape. O, muna siya, Pretty Sam and Teacher Weng and Ma'am Cristino. Anong laylahi ang forma sa itong mga volcanoes na diri sa Pilipinas? Imagine, 330 ka volcanoes na diri sa Pilipinas. Okay, so kung naay style sa mga fashions, napoy style sa pagbuto sa mga volcanoes. No, na-adjud, yes, Teacher Weng and Ma'am Christine. Oh, types of volcanic eruption. So we have here phreatic or hydrothermal. So what is that? It is a steam-driven eruption as hot rocks comes in contact with water. Short-lived, characterized by ash columns, but may be an onset of a larger eruption. Mara ba siya prerequisite nga pagsunod aning phreatic, mukusog lang siyang kalitog buto. Yes, famous ani ang Agoy, nakaila ko ana. Nakaila ka ani no. Famous din ha Taal si Taal Volcano. Volcano. Last
January 12, 2020, nag-phreatic siya or hydrothermal iyang eruption. Kay ang hot rocks comes in contact with water. Okay, the second one, we have the phreatomagmatic. Violent eruption due to the contact between water and magma. Unsay mapurma na niya? Large column of a very fine ash and high speed and sideway emission of pyroclastic cold base surges are observed. Famous ana, grabe, ang Mount Mayon last March 16 to 12, 2019. Nag-phreatomagmatic siya. Okay. The third one, sus gwapa kay tan-awon. No ma-appreciate yun nimo no, budo na siya'y mahadlok ta pero ma-appreciate imong pagbuto. Mo gini siya ang ato ang Mount Mayon, no? Yes, ang Mount Mayon. Ato pong March nag-phreatomagmatic siya, nag-strombolian po siya. Daghan kay siya og kanang Daghang styles, no, sa iyang kanang pagbuto. styles. Oh. Kung kita pa, daghang kitag mga styles sa pagsinina, no? Fashionista. Yes, fashionista kay ni si Mount Mayon. What is Strombolian? Strombolian is a periodic weak to violent eruptions characterized by fountain lava. So naa siya mga fountain lava sama rin sa kanang during Christmas break na to, kanang mag-celebrate New Year New Year ta, na no? mga fountain. So in ana ang Strombolian from periodic to weak, periodic weak to violent, pero naa siya mga fountain lava. Muna si Mount Mayon last March 2019. So you just kaganina, March po to sa Mount Mayon, pero phreatomagmatic, aya din siya nag-Strombolian. Grabe, yun ni si Mount Mayon. No? You just imagine 49 yung eruptions, di ka malisang. Grabe kay siya ka-participative, ma'am. Participative, good kayo siya sa klase. Oh, grabe. Yes. Next, we have the Volcanian. No? Volcanian is characterized by tall eruption columns that reach up to 20 kilometers. You just imagine pretty some 20 kilometers with high pyroclastic flow and ash fall called your tephra. So one of that is the Paricutin in Mexico. And the last but not the least, huni siya ang pinakakusog, no? One of the most destructive volcanic eruption. So si Plinian. Plinian is excessively explosive type of eruption of gas and pyroclastic. Actually, nahitabo ni siya sa Mount Pinatubo last June 15, 1991. Grabe, Pretty Sam. Pusog kay ang pagbuto ani Pretty Sam. Yes, Plinian. This is makonsidered siya as one of the most destructive volcanic eruptions sa tibuok kalibutan na consider si Mount Pinatubo. Then kanipong lugar, Pretty Sam, kabalo kayang ashes ani sa ubos, it blows on different sides, even naabot siya sa Manila. Dayon, ang iyang mga ashes nituyok sa tibuok kalibutan for 2 years. Uy, grabe gid ay no. So grabe kaayo iyang destruction. Grabe. Then kanipad yung lugar, Pretty Sam, nagbuto ilang volcano last June 15, 1991. At the same year, maligas lang siguro si Mana, gibagyo pud sila. Agoy, O mutong na ay term nga lahar, a mixture of the ashes and the rainwater. Okay. Yes, that's it mga grade 9 science learners. No, nakahibalo na gyud mo nga unsa gyud ning volcanoes. Always remember that volcano is a mountain, but not all mountains are volcanoes. And since nagstorya man tabahin aning mga eruptive styles, pangutanan ako Teacher Sam, nganong mubuto man gyud ang volcano? Ano bitaw no? Ngano gid ay na siya? But before that, mag-shoutout sa ta Teacher Sam, no? Sa ato ang mga grade 9 science learners, no? Sa akong section Kamagong, nga who are watching today, just comment your name sa comment section box below para makita na kung kinsa gyud tong nagnaminaw sa among discussion this morning. And to my duha ka anak nako dinha sa balay, no? Ayo mo naminaw sa inyong online class, si Pia Dominic and si Felicity Marie. Okay, good morning dra sa inyong tanan. So ano ka mo buto, Teacher Sam? Hadlok baka taana, no? No, ano ka, Ma'am Christine, mubuto. Wala mo nag-wonder, Ma'am Christine and Ma'am Weng, anong mubuto? Og angay batang mahadlok, og angay bagid kitang mahadlok pagbuto ani sa mga volcanoes, no? Mubuto.
Murago na siya gugma nga kanang di na nimo gabuto-buto. kaya nga buto-buto murag aso. Kailangan na gid siya ipagawas, no? Kapag tumibok ang puso. Yes, ready na ba ka, Teacher Sam? Ay, ready na kayo ko. Take away, Teacher Sam. Okay, thank you, Ma'am Marge. So, karong buntag, kailangan nato ni ma-discuss ang atong topics, no? So, we have here, ato ni siyang tubagon. Why there are volcanoes? Nganong naamang gyud mga volcanoes? Why and how do volcanoes erupt? What are some of the disadvantages and disadvantages of volcanic eruption? And of course, how geothermal power plant works. So, kani siya tanan, makita nato ni siya sa ato ang topic din ha sa inyong SLA. So, paki-prepare for, we have here for why there are volcanoes, MELC 28, page 4, activity 1 and 2. Then, nawala atong connection. Anak, magina ni mga technicalities, no? And then, for the disadvantages and advantages, napuntaan na sa MELC 28, page 5, activity 3. And for our geothermal power plants, we have MELC 9, pages 6 to 7. And of course, you have to answer activity 1 and 2. So, muna itong pangutana, no? Why there are volcanoes? Ngano man nga naagyoy volcanoes? Nganong naamagin? Ganong ga-exist man sila? So, according sa ato ang BBC World News and NASA, na volcanoes are just a natural way that the Earth and other planets have of cooling off and releasing internal heat. So therefore, mga learners, tanan di ay planets, dili lang kay ang Earth ang naay volcano, even ang atong moon, naa sila gitawag nato nga internal heat. So therefore, kung naay internal heat, kailangan siya ipagawas, no? Kailangan siya i-release. So, mura gid na siya sa tawo. Kita na amantay internal heat natay kainit sa sulod sa atong lawas. So, kailangan nato siyang ipagawas. So, that is why our skin naa siya mga holes, naa siya buslot. No, mga pores ang tawag ana, skin pores. So, sama po na sa volcano, tungod kay naa siya internal heat, naapod siya buslot, naapod siya ma-marge, naa siya gitawag nato nga Mga crater. mga crater. So kay didto mo gawas puhon-puhon og dili na gyud makayanan. So kita kay singot man ato iyahapod kay ang iyahang magma pa sa ilalom paggawas lava na. Apil po ang mga bato, ana. Oo, natay mga bato og kani atong gitawag nga mga poisonous gas ma-marge, no? So mo na masabtan nato ngano ang Earth nganong naamantay volcano para maka-release makapahungaw sa iyahang kainit. Okay, next is why and how do volcanoes erupt? Ngano mang mo erupt man na sila nganong di na lang pwede nga magsige na lang sila didto og kanang aso-aso baka di na nganong kailangan pa mangyud mo buto, nganong kailangan pa mangyud na actually mga destructive nga mahitabo, no? It's because kani siya, volcanoes erupt because of heat, ang iyang kainit, density, pressure, and of course, our tectonic plate activity. So, giunsa man karon, so ang atong hot molten rock, gitawag siya magma. So, as what you can see there sa amuang model, so kaning pinakaubos mo na siya ang atong gitawag nga magma chamber. So, dinha, nag-ipon ang katong mga molten rocks. Pasabot, mga rocks ni siya nga nalanay tungod sa kainit. So, gitawag siya og magma. So, this is buoyant, meaning this has a lower density that is actually surrounded with the rest of the rocks. And of course, tungod siyang kainit, it will rise up, no? Musaka siya. And of course, dito sa atong crust, mag-erupt dayon siya sa atoang surface. Musaka ang magma, and then, once na siya sa outer, gitawag na dayon siya og lava. So, as magma rises, bubbles start to form from the gas dissolved in magma. So, the bubble exert tremendous pressure. So, grabe kayong pressure, no? Nga kanang diretso yun. Saka gidayon siya. So, bringing the magma in the surface and into a great heights. Depende. As what ma-marge nga gisulti ka ganina, magdepende sa iyang composition sa factor. Sa iyang temperature, sa iyang salika content, o kani mga viscosity and the amount of gas. So, sama ra na siya nga kanang ato ang soda o kani ato ang pag-abli ani atong mga soft drinks, mga Coke nato, no? So, kung naaman na siya pressure sa sulod, kung imo na siyang giuyog, imo na siyang gi-shake, of course, kung sa ato pa na diri na atay earthquake, kay na shaking, meaning na ay mahitabo sunod. So, the moment kapag abli nimo atong iyahang can, iyahang cup,
So mo na siya nga magbula-bula din musaka, no? Ang uban gali anak ma-Marge kay katong sa wine. Parehas gyapon na siya sa kana mag-open ka sa imong wine, di ba? Ang one of the activity before mo erupt ang volcano is naman ay shaking. So kung imo shake ang wine bottle, so pag shake nimo pressurize. So pag open nimo na ni pop ang katong ihang cork, so ni gawas nito mga bubbles, so same na gyapon na siya sa pag-erupt sa ato ang mga volcanoes. Pressure. Okay, so mo na siya no, mo na siya ang reason. So karon na pud tay pangutana, what are the effects of volcanic eruption? Lagi kay daghan bigitag volcanoes no, imagine nimo 330 then 24 din natay duol dira sa Marawi si Mount Ragang. So unsa man unsa may mga atong gi-expect ani nga unsa man kahiyahang mga effects ani. So of course ang effects ato naman gid siyang tungaon sa disadvantage ug advantage. Unahon sa nato ning disadvantage no, kay at least ma-appreciate pud nato si volcano unya later on. Yes. So ang iyang mga disadvantages, number 1 gid ni siya, death and destruction. So of course kung naatay gipagawas dira nga mga magma, mga poisonous gas na agi apektado. And of course ang mga tao, the life of our people. So kinsa to mga affected, mga matay to sila, ang uban ng gipang-angol or whatsoever, no? So daghan kaayo like what happens sa ato ang pinatubo. And of course pinatubo. destruction sa ato mga infrastructure, labi nag ang mga ang volcano kay namo gid mga kahumayon kay fertile ra ba nilang Yes, soil, ma'am, no? fertile ang soil. So tanan didto ang ilahang Mga properties, crops. ang crops, ang plantation, ang mga natural landscape, madaot gid na siya, no? Ma-distract gid na siya. So mo na siya ang gidala. Of course, napag na siya earthquake kung kinsa to maagihan, mga crack ang itong mga dalan. So total devastated gyud ang mahitabo sa isa ka area, no? So next is pollution in air, water, and land. So, iyan na yung giharos, Ma'am Marge. Giharos Napay na na air, yung napay tanan. water, napay land. Of course, since script man siya din ha, og ka ng poisonous gas, so, of course, ang iyahang air, nga tumalanghap. So, mag-expect gid anig mga sakit, no? Yes. Coming from the ashes of the volcano. Ang water nga may igihan, kay para pod sa karagdagang kaalaman ng ating mga learners, naputay volcanoes under sa atong sea floor, no? Sa ocean nato. So kung kanipod siya mubuto dito sa ilalom, maka-create siya giant wave nga gitawag natog tsunami. So katupod duol pud niya nga area, mupud to siya ang daghan pug mamatay, daghan pug ma-destroy, no? Yes. So nga na. Then sa land, of course, they will also create a lot of pollution. And of course, since naghisgot man ta og mga pollution, maka-affect gid ni siya dako kaayo sa atong respiratory system. No, dira in fact ato mga asthma and all the related mga lung diseases dinha, no? Ato gining ma-blame ani, isa sa atong ma-blame ani kung naagid ni siya kanigid ang atong volcanic eruption. Pero sige lang later on apakoy trivia sa inyo ha about aning isa sa sakit aning brought about by the volcanic eruption. And of course, the global warming, no? So, kabalo man gid ta unsa ning global warming because of our greenhouse gases nga daghan na kay isa nga tanan ang kainit, no? So, napay kainit sa ilalom, napay kainit sa imabaw, init na gid kaayo. And we are suffering right now global warming. So, so gikan ni siya sa ato ang mga gases. Ma'am Marge, kay kadungag. Yes, Teacher Sam, kaya nakaibalo naman ta sa disadvantages no sa atong mga pagmubuto na atong mga volcanoes. So, unsay angay ng buhaton nato or angay buhaton sa ato ang mga constituents or sa mga tao o sa mga estudyante nga kana nga lugar oy na ay active volcano. Unsay angay natong Yes, Ma'am buhaton para di Marge. po ta mabalakan Correct. no? So sama sa imong giingon na atay 24 ka active volcano. Yes. So di na ta mag-uol atong 306, no? So kaning atong active, so kita kinanglan kita nga kanang naa diri mga Pilipino nga naa sa Pilipinas, especially na ata sa duol, no? Ani nga mga site ani na ay volcano kinahanglan gid ta aware sa news. So magkasalamat ta sa atong FIVOX kay mo ni siya maghatag sa ato ang mga updates about our volcanoes and the volcanic activity nga nahitabo around us. So kita pod isip mga Pilipino, mga estudyante o mga kapamilya, kapuso and all, kinahanglan pud ta aware pud ta ani unsa may angay buhaton, no? So ang atong government nagkandak ta ani mga DRR na to, mga disaster risk reduction management. So sa eskwelahan na atay gitawag nga Earthquake drill oh, nato. kanang mga earthquake drill. So sa opisina, so mobita na atay gitawag nga kanang mga preparation, no, preparedness nato. So kanang duck cover and hold ato gina siyang i-practice mga learners. O dili lang pod ato pong practiceon ato ang kauban sa balay o atong mga anak kay wa man ta kabalo. And if for example duol pod ta sa
kanang site yun, naamang pud tay ang atong government gitagaan pud ta og evacuation center in case nga grabe na gid kaayo ang volcanic activity, so ginapa-transfer nitong duol sa site para at least nga dili gid sila maapektahan aning atong gitawag nga pagbuto sa bulkan. Yes, teacher. Sa mo nang maminaw gyud ta. One way is maminaw gyud ta sa atong government. Kung ingon siya evacuate gyud dayon ta. Correct. Tigid magpagahi-gahi kay haron dili ta mga Matay. Okay, so kung naghisgot man ta dinhi og disadvantages, maghisgot po tag Lagi advantage. para malipay po ta, teacher Correct. Sam. Diba? Puro na lang ta negative. Nagulang mga naong sa atong mga digits, dili pa yung Okay. disadvantage. Dili na po ta sa advantages. At least Sige. malipay po. Okay, sige, sige. As well as our learners. Okay, sige dirita. Number one, as I've mentioned kaganina no, nga kinaagid tay internal heat. So kailangan gid siya mo pagawas because of this volcano nga naa nato, makapagawa siya sa iyang internal heat. Murag siya ang katong pores sa atong skin. So magpasalamat ta nga naa si volcano para magpagawas ani atong internal heat. And then of course, during eruption, pagkahuman ng eruption, maka-form siya og new landform. So nanatay another mga plateau and all the island, volcanic mga island. no? Mahimo na din siyang tourist spot, ma'am. Yes, tourist spot. Oh. And then source of metallic minerals kanang copper, gold, silver, lead and zinc. Gikan ni siya sa atoang inactive volcanoes, no? So kanang atong gipangsuot din nga mga alahas, gikan po na didto sa iyahang metallic minerals nga duol sa atoang volcanoes. And of course, para makapa-fertile sa atong soil. We know how important our soil para sa atong mga plants, itong mga producers, no? Because we are all consumers, kailangan abundant ang atoang mga plants. Yes. Muna teacher Sam, pagpadrawingon ako mga estudyante sa una, volcano, then doon din sa mga tanom-tanom. Naiuban mo kataw, ano naman ay tanom-tanom? Mutubo ba day dira ang mga tanom? Muna kung giingon silang. Yes, mutubo yun. Yes, once na mag-erupt ang volcano, katuiyahang mga ashes, mag-mix to sa soil, it becomes ang soil ma-fertile. Munang dool sa mga makita na to sa mga pictures, ang mga naay mga farmers dito nag-cultivate silang mga crops. Correct. Kay fertile kayo ang soil. Okay, nganong fertile man kay rich kaayo siya in potassium and phosphorus. Sa mga plantitas, manguha ta dito. Oh, mga plantitos and plantitas. Okay, very kung gusto mo og fertile. soil nga fertile, duol mo atong mga gikanan sa duol sa volcano, no? Kay grabe ka, fertile ang soil dito. And of course, the last but not the least nga akong ma-mention nga pinaka advantage sa ato ang source of energy, heat energy man no. So source of energy nga makakonduct siya electricity. So mao na siya karon nga atong hisgutan, akong last topic is about geothermal energy. So unsa man ni siya? Sama na siya, teacher Sam. Okay, sige. From the word geo o thermal, gisumpay man na siya no. So sa Greek, ang kanang geo is earth. Ang thermal means heat. So heat no, heat in the earth. Heat inside the earth. Mo sa to kung gingon kaganina is katong ako ingon nga internal heat. Mo na siya ang geothermal energy. So makaunsa din na siya, unsa gid na siya. So this is an energy obtained by tapping underground reservoir of heat, usually near the volcano or other hot spots of the surface of the earth. So munang naatay gitukod nga mga power plant, tay lain mo tag power plant, tay hydroelectric, natay coal plant, napod tay geothermal, napod tay nuclear. So taman sa pwede ta makakandak og electricity, taman sa naatay sources ato ginang gamiton para sa atong katawhan ma-Marge, no? So diri dayon namugna ang geothermal power plant. So ang geothermal power plant mag-generate siya electricity coming from the heat of the magma. Unsa man ang process ana, teacher Sam? Okay. Ang magma ang gikuha gyud dito. Dili gyud Okay, ingana unsa, ma'am. sige, Teacher Sam, So giunsa? inganita no. So MELC 29 page 67 activity 1, hey wanna connect with me, and activity 2, I hit you. Dili I hate you ha. I hit you. So mauna siya ang inyuhang pag-aansira no. So this is actually the process nga gipangutana ni Ma'am Marge. Giunsa man pag-generate karon, giunsa man paggamit sa ato ang mga taga-planta kanito mga scientists din ha. Giunsa man nila pag convert aning geothermal plant works nato. How it works actually. So first, ato sa dayong i-discuss nga kailangan ng isa ka planta, especially pag naakay geothermal power plant, kailangan na akaaning sources. So it could be kung kanisya kung geothermal dapat na akay gitawag nga heat no from the kanang duol ka sa volcano. Kung moingon po kag hydroelectric, ang imo pong source ana kay
unsa man? Water. Murag diri sa sa Iligan City na atay hydroelectric power plant, no? Yes, we have Kani the atong Maria Cristina. source. So ang uban pod kaning mga uling. So mao na siya. So lain-lain ay mga windmill. So ingana ang kailangan na atay source. Ikaduha, dapat na atay reservoir. Kaning reservoir kailangan zone mo ni siya itong gitawag nga zone of storage, no? Diri ang kinetic energy mo increase and then mo flow siya padulong sa atong turbine. So diri ang ihang from potential pupadulong siya dito, mo conduct siya, and then magpagkahuman, mo convert siya into kinetic energy. Pag dito na dayon sa turbine, ang imong electromagnetic, mutuyok to siya, mutuyok, na ay mga motion of particles, and then, from kinetic energy, padulong na dayon siya into electrical energy. Then, afterwards, generator. So, tanan na agi generator. Pagkahuman niya, og pagtuyok sa turbine, ipasa din niya dito sa generator. Diri na dayon ang conversion sa kinetic energy to electrical energy, no? So converts motive power to electrical power. And of course, naatay transformer where the copper wire is connected and into high voltage and then to our power line. So i-connect na day na niya, hantod i-distribute na day na niya sa ato ang mga balay mamarge. So, ing anak ka powerful ang isa ka power plant. Yes. Sa geothermal teacher Sam, unsa man gikuha gitong magma? Dili, ani siya. Ang hot water from deep underground is pumped through a well under a high pressure. So, kwaon dito ang tubig. So, grabe siya kainit, Init no? kay nga Yes. tubig. So, pumping the hot water from the geothermal source. As what I have mentioned, natay heat source, no? Second, ang second step, ana, is as water reaches the surface, the pressure drops, causing the water to turn into steam. And then, ang third, dito na din siya sa atong turbine, the steam spins a turbine that connect to a generator producing electricity. And then after, the steam is cooled off in cooling tower and condenses back to water. And then the last one, cool water is pumped back into earth for the process to restart. So magtuyok-tuyok lang gid siya, no? So dili siya mahuman, mahurot. Yes, at least teacher Sam no nga naa jud advantages ang volcano sa Philippines. One of that is the source of electricity. At the same time, kani bitong geothermal power plant teacher Sam is pinaka-cheaper. No, pinaka-cheaper siya in comes to producing electricity. And Philippines is I think the second most kanang abundant nga maka-produce og electricity using the geothermal Yes, power. kay dili man ta the geothermal magbayad, no? energy. Dili man Yes, to bayaron dili to ta magbayad. kainit sa ato ang Yes. kainit sa ato ang sa tawag ani ato ang earth. Ang uban kay maggasto pa man no kay kanang mga coal, Yes. mga uling nato, ila pa man ang paliton. So kani kay free na free kaayo. Okay, so kung gahisgot ta og geothermal power plant, we have 22 geothermal power plant here in the Philippines. So dili na ko sila ma-mention tanan kay hasta nagyong taasag asa pa sila located. Lagi. Pero one of those are kani silang Tiwi Albay, Kidapawan sa North Cotabato. We also have from Leyte, Negros Occidental, from Batangas, and daghan kaayo, no? Geothermal lang na siya.